Ayos sa kadaghan na bitarog pamaliton. Wala na gyud siguro mukaon na ning nilapuan nga talbo sa kamuti ba. Og proud ka nga nagdako ka sa bukid, makarelate gyud siguro kaning sudana. Parisan dayon aning buhat nga sinugba og kaning itlog nga pinirito, porte gyud pagkalamiya sa imong kaon. O di na pod, sugdan na sad nato ang laing adlaw. Grabe ni gyud ron kahitik sa panahon. Kay ug unsay gusto nimo nga paliton, naara dayon. Siguro tungod sa kahitik na ron sa panahon, wala na gyud siguro mukaon na ning talbo sa kamuti nga lapuan. Og diri ka sa probinsya, daghan jud kayo kag masudan, basta dili lang kahimilian. Kay porting daghanag masudan sa pugaran. Amo lang ni ipakita sa inyo ha among sudan sa pamahaw diri sa bukid. Pinobre ra ning sudana. Pero ug makabusog, mura na pug lechon imong gisudan. Timbang yun na ang buwad ug ang itlog. Di yun na makalimtan ang buwad nga sinugba. Og nagdako ka sa probinsya, makarelate jud kaning talbo sa kamuti nga gilapuan. Nya butangan na yung suka, pusaka na yung og sili. Siguro na yun imuhang pamahaw ani. O di ara, mga unta ninyo. Ano? Talbos ang kamuti. Ay bahawan daw, bahawan. Iglog. Biroro. Tama ng biroro hari. Ano to? Paano ito? Pansit ni mo ba? Roon. Siguro. Patubos laway ba? Siguro. Hindi na pamahaw. Ano sa nabinara tayo siya? Kain? Aman. Bago na? Puti pagwan. Bagum ng ubal. Bagwan ng ulit. Hindi kambok. Lamig ang itlog pugaran no? Tunay ba? Ha? Siyento ko arugi na nga. Muli na si ilan dinig bagwi dayon bre. Wala, di ko na sila. Manad no? Yes! Abot kayo. Hindi ko na palang kaluhan eh. Mag-asal po ba? Batak-batak ko itong buing ng Nico ba ito yung proof tayo no? Wala yung kita itong mga batay. Ulit ko yung ito. Mga Mga ito ang bulok na yun. mga bata oh. Ano sa mga bata ka, mga tagat ba? Nuwa kong itong basket na ubos. Dilit ka nung, minut ka bagoy kang ramay mugbo ba? Abay kami sa mga bata agon. Mga siri ito tubo. Ari to din bata bukid na niya, sige gunas. Umama itong mga bata po. Awa, ang tisagot ng mga bata agon. Hago ang to.